Hi guys! Welcome back to my channel! So as you may know, nanglaag mi og Singapore and Malaysia atong February. That was on Valentine's. 1 week mi dito. But sa mga wala pa nakakita sa mong video, please tanaw na mo. Episode 1 is Singapore, episode 2 is Malaysia, and this will be the last episode which I will be talking about all the requirements and possible nga mga things nga pwede ninyo i-prepare before flying out to Singapore or Malaysia. I will just put some clips aning a vlog para dili ako nang inyo makita no nasa mga clips sa amo ang trip sa Singapore and Malaysia. So just keep on watching. Fantastic. So for the requirements, a lot of you guys have been asking, especially sa mga friends, if unsa nga mga requirements sa mong ipang prepare, stricto ba daw sa immigration, need pa ba og swab test, and need ba og show money. But I'll put in here all the requirements nga gi-prepare na mo ni siya tanan among gi-prepare. But guys, dili ni siya tanan gipangita or gi-need sa immigration pag adto na namo sa airport. Pinaka-importante ani is the travel insurance, which is pwede ninyo makuha via GCash. In our case, since loading man kaayo ato nga time, sa airport na mi actually nagkuha because giingnan mi sa crew sa Cebu Pacific ay sa Scoot man among airline nga gisakyan. Giingnan mi sa Scoot crew na if wala daw mi travel insurance, possible daw nga ma-offload mi sa immigration. So, well, kamulo mi og check-in, kamulo sad mi og kuha og travel insurance sa GCash. But since loading man ang GCash ato nga time, ning switch mi sa AXA nga insurance. Same lang gihapon ang price niya. I think nara around 350 per person or wala ra kaabot 350 per person, and good for 7 days na to siya nga travel insurance. So kato siya kay gi-use na mo siya both Singapore and in Malaysia. And guys, gi-print gid ni namo tanan requirements kay para nigpangayo sa immigration. Dali na lang siya kuhaon. So we booked our accommodation via Agoda, both sa Singapore and sa Malaysia. And sa Singapore, nag-hostel lang mi. Good for 4 ang room. 4 man sad mi kabuok. And common ang CR, but limpyo jud kaayo ang hostel and daghan kaayog mga foreigner po dito. Tas wala jud arte ang mga tao dito. Sa Malaysia, kay hotel ang amo ang mura siya AIRBNB, hotel siya. But ang difference lang is sa Malaysia man good, much cheaper ang rate per night sa mga hotel sa Malaysia. So, depende na ninyo if asa mo mag-book. Pwede mo mag-book sa Airbnb, pwede sa Agoda, pwede sa booking.com, or pwede sad mo manawag diretso sa property or contact them sa ilang Facebook page if naa sila Facebook page. So, airline, I chose Scoot kay mas cheaper siya and maogyoy ka namin mostly ginasakyan sa mga tao going to Singapore. Another tip, if manlaag mo og mga famous tourist spots and need siyang bayad or naay entrance fee, book your ticket in advance via Klook kay para dili na mo maglinya-linya dito sa inyong atuan, especially Universal Studios and other famous nga mga tourist spots sa Singapore and Malaysia. And guys, you can use your cards sa Singapore and Malaysia. If na may debit card or credit card, pwede na ninyo magamit dito pambayad sa inyong mga pamaliton. But make sure lang nga ang inyong adtuan kay mo dawat sa dog card. And take note as well nga naay uban establishments or especially sa Singapore mahal ang conversion rate. So mas mahal ang charge if card ang inyong gamiton. And if magpa-exchange mo og money, pwede ra sa airport kay mas taas ang ilahang exchange rate i-compare ninyo sa kung naa mo sa city center sa Singapore and Malaysia. Pero nakatry sad mi og withdraw sa Malaysia no gamit among credit card, but nalang jud difference ang rate
compare nimo sa kung magpa-exchange na lang ka sa airport. So, I would suggest nga magpa-exchange na lang yun mo daan sa airport para mas taas ang iyang conversion rate. And another tip, since mag-need man dyan mo wifi no or SIM card going abroad. So, since upat man may, among gibuhat is nipalit ko og isa ka SIM card for our wifi and gi-share na mo, gi-sharing lang may upat kay kusog man sad ang data, tapos 100 gig man siguro to ang isa ka wifi SIM. So gi-share na mo siya for 1 week and kato siya nga SIM guys kay gipalit na mo sa 7-Eleven sa Singapore. But na-use na mo siya sa Malaysia. So kailangan lang nalang kay app nga i-download ato nga SIM card. No worries kay ang mga teller sa 7-Eleven sa Singapore kay tudloan man mo nila unsa nga app ang i-download kay para magamit ninyo siya inig ato ninyo og Malaysia. And one more thing guys, kinigyod, as in kinigyod nga tip ha, take note jud ani kay wala na mo ni na-anticipate. Since mahal man ang pamaliton sa Singapore, you should bring your own coffee, bahalag sachet, shampoo, sabon, toothpaste. Ay sa Singapore wala sila katong mga sachet nga mga shampoo and kape naa if moadto mo og Orchard Road. Pero mahal jud kaayo, as in mahal jud kaayo. So you should bring your own basic nga mga toiletries and kape or gatas or Milo. And walkable lang gid kaayo ang Singapore. So make sure lang ang musuot mo mga comfortable nga mga clothes, slippers if ganahan mo, or make sure nga naka-shoes mo para dili man nakita inyong bagtak if ganahan mo maglakaw-lakaw sa Singapore. And you should bring power bank all the time kay lisod kaayo maguli-uli pa mo sa inyong hostel no or hotel, tapos mga lowbat mo. Dali raman sa tulon good ang mga places and establishments sa Singapore, but Google Map is the key, especially if manakay mo og bus or train. Dapat kabalo mo unsa nga bus number ang inyong sakyan, asa mo muna og nga bus station. And then very last for this Singapore tips, kay you should eat in hawker's place or hawker center kay grabe lami kayo ang mga pagkaon dito and barato ra pagid kaayo. Na mga pagkaon dito like 1 meal na siya ha, na ay $3 to $5 and mabusog na jud ka ana. And if group mo pwede mo mag-sharing. So mahal man gud kaayo ang Singapore jud guys, mahal jud kay ang Singapore. But if na may budget no, why not mo try mo og kanang eat sa mga famous restaurants nila or famous nga mga kan-anan gud nila. But I would highly suggest Hawker's Place Hawker Center. It is the best, barato but lami, daghan kag choices, daghan kay mga Asian food dito. And Malaysia, actually travel time from Singapore to Malaysia is 5 to 6 hours. Pero siguro if mo biyahe mo late night na or kadlawon kay siguro mga 4 to 5 hours lang. But in our case kay we traveled from Singapore to Malaysia 3 p.m. me but mga almost 4 p.m. na gid mi nakalarga ang bus ato. And if ganahan mo hassle-free sa pagpalit sa ticket, kay pwede ra mo mag-book online og mga sleeper bus or any bus nga ganahan mo na ay mga choices. Ako ibutang diri ang link ha kung asa mo pwede maka-book og bus. I would suggest nga mo book na mo daan kung naa pa mo diri sa Pinas, kay if naa mo dito sa gawas tapos inyong card ang inyong gamiton, dili siya maka-receive og OTP. But nasad mo yung option nga mo walk-in na lang. Nakalimot ko asa tong place kay last month pa biya to no, but butang na ko diri kung asa mo muadto kung mag Singapore nya, maka-think mo nga mag Malaysia mo. Anhi mo diri nga lugar, musakay na mo bus one way ra, and every hour ang biyahe from Singapore to Malaysia any bus. So pwede ra sad mo maka-walk-in. Pili lang mo oras. And entering Malaysia, walay laing requirements nga need passport lang yun, at least 6 months validity sa inyong passport. And then medyo stricto lang ang pagpasulod sa Malaysia no gikan Singapore. There are 2 checkpoints nga malabyan ninyo. First checkpoint kay iskan inyong passport, iskan inyong naong, inyong mga fingerprints. And tips kay naka-try jud mi ani nga stricto jud kaayo ang
kanang ilang security dito na amin nasundan nga Pinoy gyapon to sila nga mag-uyab tas nag-vlog sila. Nag-video sila sa sulod ni may gani si mama kay niingon siya nga bawal daw mag-video. So, amo ang nag-una, chika minutes ha, ang nag-una, kaya video siya, sumoto, gitawag siya sa security. Kay bawal lagi mag-video, so after siya pila ka minutes, interrogate siya dito. So guys, if musulod mo og mga securities or immigration, bawal ang cellphones, bawal ang video. Okay? And next checkpoint kay mo na tong immigration. And very smooth lang jud kaayo, passport lang, walay laing questions ang immigration sa Malaysia. Sayon ra kayo, once nga makalagpas mo sa immigration, you're good to go. Pila ka hours away na lang, Malaysia na mo. Dug-ol ra ang mga tourist spots sa Malaysia. And pwede ra gid siya nga mahay kang uban, but na uban nga layo, especially ilang mga temple katong sa Buddha, layo to siya. But guys, barato kay ang Grab. Makahilakas ka barato sa Grab sa Malaysia. So, among gibuhat kay na Grab ra minsan sapat man mi, tipid na jud kaayo. For example, if nakani mo diri sa Cebu no, lahog tukulon ang Grab ra na kay nara sa mga 150 or 180 or 200. So if four mo or group mo, sulit na jud kaayo kaysa mag-bus pa mo or mag-train pa mo, pila pa ka oras ang biyahe. Ang Grab dali ra jud kaayo. And you should try to book around the city center like Bukit Bintang or near Berjaya Times Square kay naadra tanang famous establishments, doon ra dira ang Petronas Twin Towers, mga night markets, nightlife. So around Bukit Bintang mo pag book. And lastly, my god, nahuman na jud ta guys. Sorry, you should try to eat in Jalan Alur Food Night Market kay the best ang ilang mga food dito. Although pricey lang siya ang ilang night market ito, but taas kay na siya nga night market, tagan kay mga Asian food nga pwede niyo pilian. And mulakaw lang mo gamay na ay mga souvenir shops sa dapit sa Jalan Alur Night Market nga pwede niyo palitan. And lakaw lang jud mo, like gamay lang jud kaayo. Mao na to katong mga nightlife nga mga bar, and dira magtapok ang mga foreigners, ang mga turista, even locals. On weekdays, daghan kay tao, samot na kung weekend. So you should try nightlife in Malaysia. That's it. If naapo mo yung mga questions or naapo kayo mga nalimtan, ganahan ko ninyo i-correct sa mga nakaadto na ang Singapore and Malaysia, please comment down below, and please don't forget to hit the like button, subscribe sa akong channel. Guys, 600 ka pinata, gamay na lang kaayo mag 1,000 nata. But thank you so much kaayo sa mga nag-support. If naapo mo mga questions bitaw, ask lang mo, comment lang mo below, or chat mo na ako sa Messenger or sa Instagram. Thank you, and see you soon sa akong next vlog.